Good afternoon, welcome to Jerry TV channel and welcome to my vlog. So, salamat as Ginoo nga nakabaliktad diri sa ato ang program sa social media kabahina sa ato ang mga gisir diha kaninyo nga mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So, sorry kayo nga medyo nalangay ta sa pagbalik mahigala tungod sa ato ang daghanan uyamot matud pa nga mga obligasyones sa kinabuhi, no? By now naatag trabaho sa Southern Philippines Medical Center ug matud pa sa uban ako mga bashers romboy daw ko sa SPMC. Okay kayo og at the same time ang higala medyo nalangay tas pagbalik tungod kay doon na po tayo atinan o gitambungan nga mga fellowships ko mga panagkatigom mga katawhan sa Dios o usab sa laing bahin just yesterday. So pusa na to nga pag-attend usab sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA dinhi sa ato ang Region 11, no? Nga at the same time pagayod naga-serbisyo usab kita sa Davao City Police Office kon DCPO dinhi sa ato ang Dakbayan sa Davao. Kun ni ana manghigala wa dayon ta makabalik, no, sa ato ang commitment diha kaninyo nga mao ang paambit kaninyo sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Kining video by the way, ako ni siyang i-dedicate ngadto sa tanan ako nga mga higala, mga kaila og dili kaila, mga viewers ako ang video, most especially ngadto sa ako ang mga bashers. Dinhi sa 2 Corinto kapitulo 7 sulat ni Apostol Pablo bersikulo 2 manghigala akong basahon aging pasiuna. Matupan ni Apostol Pablo, buksi alang kanamo ang inyong mga kasing-kasing. So most likely nasirhan o gisirhan nila manghigala ang ilang mga kasing-kasing o ang ilang mga igdulongog ngadto sa mga mensahe nga gipaambit ni Apostol Pablo. No, matupan niya kay wala kami magbuhat og dili matarong kang bisan kinsa. Wala kami magdaot kang bisan kinsa ug wala usab kami mamintaha kang bisan kinsa. So nahisgutan niya dinhi manghigala ang linya nga wala kami magdaot kang bisan kinsa. So sa iyang panahon kaniadto mga kaigsunon kong higalaan walay kalahian sa atong panahon usab karon. No, sa diha nga imong i-share ang pulong sa Ginoo dili ganahan ang mga tao. Sa dihang imong hisgutan ang kamatuoran ingnon kanila nga namakaka o atik bakakon nangilad ng limbong. Sa diha nga imong ipaambit ang mga kamatuoran gikan sa pulong sa Ginoo ang mga katawhan muriak ang mga katawhan masuko sa mas panahon ni Apostol Pablo. So kini nga video manghigala ako ning ipahinungod ngadto sa ako ang mga bashers, no? Medyo pila ka adlaw na ni nga wa ta maka survey, wala ta makatan-aw sa ato ang nga mga post o ako ni nga na-discoveryhan mga kaigsunon kong higalaan nga daghan na dae kayo ang mga comments, no, nga matud pa sige daw ko og pangdaot sa Santa Iglesia Apostolica Romana nga simbahan. Alang nako mga kaigsunon kong higalaan, do na mo'y katungod nga mosulti ni ana kay inyo ha mapud na nga right, no? Kung atong tun-an ang Philippine Constitution of 1987, so doon natin gitawag mga kaigsunon kong higalaan nga the right to freedom of expression and religion. So bisa kung sa inyo isulti sa ko wala siya problema. Pero I would like to take this opportunity para ma-express, para ma-explain ako diha sa inyo mga kaigsunon ko sa ako ang mga vlog. Dili na ko intention ang sakit kang bisan kinsa. Dili na ko intention nga dunay malain o masuko sa ko Dili ko ganahan mga igsoon nga dunay malain sa ko Ang tumong nato niini mga kaigsunon ko higalaan is purely aron lang gyud nga ma-aware ang general public, labi na ang viewers akong mga videos o bisan kinsa og unsa ang imong pundok nga gipasakupan, it doesn't matter. Ang ako lang dinhi is akong gina-share as honest as I can ang mga kamatuoran mga kaigsunon kong higalaan nga gihisgutan sa balaang kasulatan nga ako nga natun-an based sa ako ang pag-eskwela o personal studies. So number 1 mga kaigsunan kong purpose nako dinhi sa ako nagikaingon dili aron mo mainsulto. Actually walang personalan dire, walay labot ang persona, ang tao ba walay labot dire, walay labot ang atong trabaho, dili ang mga pagtulon-an lang gyud purely focus ta diha mga higala.
Mga please don't misunderstood me nga nasuko ko sa inyo ha nga mga tao, ingon nga mga membro sa Katoliko. Wala ko masuko sa tao. Nasuko ko sa mga pagtulunan nga gitudlo kanato sa simbahan Santa Iglesia Apostolika Romana. Pero wala ko nasuko og individual, wala ko nasuko og personal. Purely mga mali nga mga pagtulunan, mga kaigsunan ko ang ako nga ginahatagan dinhi og explanation. So number one nga purpose nako niini nga vlog manghigala is that para lang nga ma-aware ang general public. No, for those of you nga motuo sa akong i-share, salamat sa Ginoo. O for those of you nga dili motuo, inyo hagyapon ang katungod mga higala, ay lang mo kasuko. After all, kita man lang gihapon ang mag-decide kung dawaton ba nato ni kung dili, motuo ba ta ni anak kung dili ba. So ang ato din ilantad lang yun nato. Pero sama sa panahon ni Apostol Pablo, sa ako nang gikaingon kaninyo mga higala, nga di jud malikayan. Bisag kinsa, bisag ikaw pa sa ako nga side. Di jud nimo malikayan sa diha nga imo nang i-share, imo nang itudlo, imo nang iwali ang kamatuoran. Ang tanang mga hiwi og sayop nga pagtulunan mga higala maligsan. Ibutang ang imong sarili sa ako ang sarili. Try to speak the truth, nothing but the truth. Ang tanang bakak, tanan nga mga dili biblikal, tanan nga sayop og hiwi nga pagtulunan maligsan jud na sila. Pero kung inyong i-take constructively kining akong mga teachings diri mga kaigsoon kong higalaan, dako jud kaayo ni og katabang. Panid ininyo mga higala, kung doon ako i-share sa inyo ha, nga dili nako ibase sa Biblia, ako na mismo mag-ingon sa inyo ha, don't believe me. Don't even listen to my blog. But if inyong nakitaan mga higala, nga ang akong gi-share sa inyo ha, is gikan sa pulong sa Ginoo, please, ayaw i-reject mga kaigsoon ko ang pulong sa Ginoo. Kay matod pa ni Kristo, ang mga pulong nga inyong isalikway, karon niining kinabuhi mao kini sila ang magahukom usab kaninyo pohon inig-abot sa katapusang mga adlaw. So dili gyud ayaw gid ninyo isalikway ang pulong sa Ginoo. Dawatan ni sila mga kaigsunan kong higalaan kay mao ni ang kamatuoran nga gihisgutan sa atong Ginoong Kristo nga maoy muhatag kanato og kagawasan. Number one motive or intention ngano nga ako ning gihimo nga mga vlog sa ako nang gikaingon para ma-aware ang general public. Ma-aware nga unsa? Ma-aware ta nga ang atong gidahomba nga tinuod dili day tinuod. Ma-aware ta nga ang atong gituohan nga kamatuoran dili day kamatuoran. Ma-aware ta nga ang atong gi-expect nga mao na jud ni ang tinuod dili tinuod. Nganong maingon man ko nga mali mga higala tungod kay do naman tay gibasihan. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsoon ko mao ni siya atong basihanan. Gitawag ni siya mga higala timbangan sa kamatuoran. Tagaan ta ka og ilustrasyon para imo masabtan. Madto ka sa palengke, palit ka og isda. Stall number 3. Didto ka nagpalit og isda, 1 ka kilo, imong gipatimbang. Bayaran nimo uli ka sa inyo ha. Pag abot ninyo sa inyo ha, tan-aw sa imuhang bana sa imong gibitbit nga isda, gipangutana ka og pila man na siya ka kilo. Ingon kag 1 ka kilo. Maingon ang imuhang bana nga sa akong tan-aw murag 3/4 ra na ba. Wala lang nimo gihatagan og importansya. Diretso ka sa inyong kusina, gisugat ka sa imong anak. Ma, asa ka gikan palengke? Pila day nang isda, pila ka kilo imong gipalit ma? Ingon kag 1 ka kilo ni nak. Sa akong tan-aw ma tunga ra na sa kilo ba. Imong bana nag-ingon nga 3/4, imong anak nag-ingon nga tunga sa kilo. Ikaw nag-ingon ka nga 1 ka kilo tungod kay mao itimbang dito sa stall number 3 sa palengke. Mangutana ko nimo unsay pinakasip nimo nga himuon tungod kay ang ilahang tudlo, ang ilahang tug-an wa man nagkaparehas. Mukuha ka og timbangan. Timbanga, ikaw na mismo ang magtimbang higala. So ang Biblia mao ni ang timbangan sa kamatuoran. Kung unsa ang isulti sa mga tao nga naglibot nimo, mahimong malibog na lang ka kay lain-lain ang ilang sulti. Adto sa Biblia. Basahan na imong Biblia. Kasayang ana imuhang Biblia na sa inyohan aras altar nimo gipatong. Basahan na. Ikaw na mismo sa imong kaugalingon makabalo ka kung giilad ka sa pari, makabalo ka kung giati ka sa pastor, makabalo ka kung gibinuangan ra ka sa mga magtutudlo kunuhay sa Biblia. So, dapat dili mo angayan nga masuko. Dapat gani magpasalamat pa mo sa ako kaya ako mong gisultihan kung unsay tinuod. Di ba? Ikaduha nga intention
nako niini nga vlog nga akong gihimo karon is that dili lamang ma-aware ta kundi mabadlong ta mo sa pulong sa Ginoo. So dinhi mga kaigsoon ko higalaan medyo sakit-sakit na ni. Pero kung i-take na to constructively ang mga lessons nga akong gi-share sa inyo ha, you will be blessed. Sama sa usa ka ginikanan, hatagan ta na usab kamo og lain nga ilustrasyon. Ang usa ka responsable nga mga ginikanan, dili pwede nga pasagdan sa ginikanan ang iyang anak nga iyahang nakit-an nga dili maayo ang gibuhat. Iyahang namatikdan nga dili maayo ang batasan. Mohimo jud ka og effort nga imong mabadlong in one way or another kining maong kinaiya sa bata nga wala nagkadimao. Disimistro na siya sa mga magwawali. Kami nga mga magwawali, mga higala, sama mi sa mga ginikanan ninyo. Sa among tan-aw nga dili na mao ang inyong mga doktrina, ang inyong mga pagtulunan, amo ni siyang responsibility nga mga magwawali ang pagbadlong kaninyo pinaagi usab sa pulong sa Ginoo. Di man ta pwede magbadlong-badlong diri nga walay pulong sa Ginoo. Otherwise, mapersonal ang imuhang pagpamadlong. So bawal na siya mga higala. Magbadlong ta dinhi pinaagi usab ra sa pulong sa Ginoo. Mao man kini siya katuyuan sa pagtugas sa Dios sa iyang mga pulong sumala sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios ug nga kini adunay kapusulanan sa pagtudlo, pagmatuto ug pagbadlong kanato aron mahimo tang matarong. Sumao nga mobadlong jud ta mga higala. Ngano nga mobadlong man jud ko mga higala tungod kay gihigugma ta mo. Mato pa dinhi sa Biblia sa Hebrehanon kapitulo 12, 5 nga to sa 6, kung badlongon ta, nagpasabot kini mga higala nga gihigugma ta. So ang pastor o ang magwawali nga mobadlong, mo kana siya ilhanan sa pastor o magwawali nga nahigugma siya kanimo. Sagdan ra kas pastor dili ka badlongon sa imuhang sayop nga kinaiya sa labi na ang sayop na to nga mga doktrina pasabot nga wa kagihigugma. Wala na siya pakinimo bahalag mo ambak ka sa linaw nga kalayo sa impierno. Bahala na ka sa buhay mo. Pero kami nga mga pastor dili na pwede mga higala. Mobadlong jud mi usa sa mga role sa pastor mao gyud ang pagbadlong. Ayaw mo kasuko mga higala kung ako mong gibadlong sa akong mga vlog tungod kini kay nahigugma ko sa inyo ha. Ang pulong sa Ginoo nagingon nga kung tinuod ka nga anak, gituring ka nga anak sa Dios, badlongon gid ka sa Dios. So ako kang gibadlong tungod kay gihigugma ta ka igsuon. O nga ayaw kalain sa koa. Ayaw kasuko sa koa. Nga ako kang gikorek, ako kang gibadlong. Tito kapitulo 2 bersikulo 15. Tell them all this, build up their courage, discipline them if they get out of the line. Itudlo kanunay ngadto kanila kining mga butanga, dasiga sila, badlonga sila if they will get out of the line. So dunay gisgutan dinhi mga kaison ko nga line. So kami nga mga pastor inigtan-aw namo nga na stepping on the line na ka, padung na ka sa paggawas na gyud sa guidelines, amo na gyud kang badlongon mga kaigsoon ko kigalaan tungod kay nahigugma mi sa imuha. So ang atong guidelines, mga higala, of course, walay lain, balik na punta sa Biblia, ang pulong sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 4 verse 6, do not go beyond what is written. Ayaw og saylo sa mga butang nga nahisulat. Mayo mo kuning nasulat mga igsuon kay di man ni mabalhin-balhin, dili man ni mautro-utro, dili mo usab-usab, kung unsang sulat-sulat gyud na siya. Mo na nga mas safe ta kung ang kasulatan gyud mo ay atong basihan kaysa tradisyon kining atong mga sugilanon mga magpuno kanunay magdugang nag-anam na kadaghan ang atong tinuohan. Mo na nga nanon baya ta mga higala nga superstitious believer ning mga Pilipino, daghan kay tagipang tuo-tuohan, mga matuo-tuohon kay ta. Mo na nga dali ra pud kay itang mga ilad, no? Mato pa ni Apostol Pablo, do not go beyond what is written. So dinhira ko kutob mga higala mao ni ang explanations nganong ingon ani ang ako ang nga mga vlog.